Nga tadi pa lang naisimpa dayti ko nang isimpada tatay niya matanda giti nga kabalayan. Ay apo na kasimsimple lang nga punasan lang dagituyan ni Tatasa man lang iti mga rami doon. Nya madagiti nga tatao ti balayan aya. Nya di pa nagkita yung kanya katulong nyo. Siya lagaro tinaginawad, siya nagluto, siya tinagwalis, siya tinagdalo siya mula amin nun. Inaapo diyo pa'y amo mo ti tumulong, ti trabaho, di ti balay. May sama di tangalaklakayan, no napanan, imbang garod tatayan nga talang mangikabil dito yan ni ay apo. At alamang punas, diyo pa'y maaramid. Ay apo. Jack lang nga amo nga talaga, no niya ti mapasama kanya yun, no siya ti mapukaw dito nga balay Ay na apo, agong man ni mamin, bigbigatan tay lang. Nya kay matan. Nakasimsimple nga trabaho da ito, hindi yung pa'y maaramid mat. Ay na apo, makikita yung mga gwalwalisak diwar. Dati bubra, dita kusina. Awan man lang tag-usa kada kayo. Nya matan. Ay na apo, makabannog ti kastoy. Ina apo, nga gasat kun aya nga naging inang yun aya. No amok lang ko mga kastoy ti kasasaot ko. Dala ko man nagas-asawa. Ina apo aya. Makabannog. Binigat mo langan nga siyak aminan. Siyak ti masapang agring, siyak ti agluto, siyak ti agdalos. Binigat nga kasta, man lang ti makalagip kanya yung mat, nga tumulong kada tao mat. Ay na po, atalagpad padakkel ti latag ti amuyon. Ay na, awan nga talaga ti babanlugan, tingiwa na. Ay na po kayo nga tao matan. Mano lang nga piraso dahito nga nagamit, si kayo tinanggamit, diyo pa'y amo nga isimpamot. Nakasimsimple, nakabes-basic. Diyo pa'y amo nga tulungan ti inang nyo, diyo pa'y amo nga tulungan ti asawa yung mot. May sama dit ang alaklakayan, imbes na sikat yung muna ko mga mangsuro ta anak mo. Ay na po, makabannog. Ay apo, Kunana nabanbanog, sumana umot raw. makapauma. Tapos no agdawat kayo lang ti kwarta, iso ti pagpartakan nyo. At agdawat ti kwarta mga nagiti ti pagpartakan nyo. Dagiti na kasimsimple nga trabaho, di kay amo nga isimpa. Ay napaw. Oh, nalpas! Ampay, adaya ti katulong yun dito balay. Yun na ti panakita yung kanya katulong. Ay naapo kayo matan, di yung pa yung maamo mo ti tumulong. Na dayta ti mayat Edsel. Dayta ti mayat. Oh, maya man aglap-laptop ka. Siguro nalubat na cellphone kasi cellphone mo. Ay naapo din pa'y amo mo ti tumulong ti brad ti balay anak. Barukan. Dapat amom ti tumulungan. Hanya dayta. Hanga mo nga tutuladan niya amang mo dadya mga nakuldagan. Ay naapo. Oh, sino tinagatas dita? Sino tinangusar dita? Kadagiti niya di makita. Awan niya ti matamanak ko. Ay naapo niya. Tumulong kayo matanap. Ampay. Sino ti mangisimpa kadagiti nagamit nyo? Agita nagbaswan nyo, nanganan nyo. Adi katulong nyo? Adaya ti katulong nyo? Ops! Aguray ka man, mame. Matlaw ko lang. Tatay ka pa nga agong ungat. Tatay ka pa nga sumanaaw. Ampay, mame, saan ka nga mabanbanog? Tatay ko pa lang ng mangag, mame, nga rumaneklamo ka. Kunam nga nabanbanog ka. Kung sumanaaw ka, mat, you tell me, mame. Apay nga kinanayon ka nga agong ungat. You tell me, mame. Awan mati mangibabaon kanyam nga dumanalos ti binigat. Awan mati among mo. Trabaho ka nga trabaho, mame. Sa karumaneklamo. Hay na apo, mame. Sao ka nga sao. Bannog suwo. You tell me, mame. Why? Ampay? Bakit nga ba? Unget ka lang nga unget. Trumanabaho ka tapos no nabannog ka. Untan na kami amin iti balay. You tell me, mame, bakit nga ba? Ay na, Edsel. Tal na anak man dita, you tell me nga dayta. Agit-agit din baga nga panubraan. Agpay so, mame. Kakit di maturog idyayan, mame. Ta, aginana ka man. Iya,